57 anyos nga babae ang gipusil patay kagahapon sa hapon sa nagbidugtong o gwa mailhing mamumuno. Nahitabo kini sa sitio Magay, Barangay Tangki, Dakbayan sa Talisay, alas 4 kagahapon sa hapon. Ang biktima kila sa silingan ini nga si Josephine Basar, manglutoay og kanunon og siya usab ang mudeliver nini. Sa pakisusi sa Talisay City Police, patay dayon si Basar humana kaangkon og samad pinusilan likod sa ulo. Giingon nga padong naunta mo pauli si Basar. Gisundan kini sa suspek sa sudunon nga dapit og dayong pusil sa likod sa ulo. Gisubay karon sa kapulisan ang kuha sa CCTV sa dapit aron sa pag-ila sa suspitsado. Usa sa gisubay sa kapulisan nga motibo sa krimen ang may kalabigitan sa ginadling dugas. Human matud pa sa nakuha nga report nga nahimo kini tigkuha og tighatod sa illegal nga dugas sa igsuon ini nga giingong drug lord. Ang igsuon ang nasikop na ni Antong Agusto nining tuiga